okay ba nga motuo ta og karma? Karma. Kaigsunan, okay ba nga motuo ta og karma? Kining pulong karma mga kaigsunan gikan ni sa Hindo. Sumala sa ako na ibaluan mga kaigsunan. Ako lang itubag ninyo Hindo ra pero na pa may lain ani. No, kamo na po'y bahala mag-search diha kay namo mo YouTube. I-search ra man ni ang kuan kaning karma nga pulong. Matod pa mga kaigsunan sa mga Hinduism, ang ilang pagtulunan mahitungod ni ining karma, matod pa nila nga kung unsay imong ginabuhat, mao pud ni ang imong pagaanihon. No, sa ato pa dili siya sayop mga kaigsunan sa ato mahitabo man na kay ang Biblia nagingon kung unsay imong gipugas, mo po'y imong pagaanihon. Sumala sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 7, kung unsay imong ipugas, mo po na imong pagaanihon. So muna sa karma sa dito sa Hindo. Pero diri sa ato sa Binisaya, usahay mo yung kining karma mo ni ang gaba. So makaingon ta nga dili na siya angay natutuhuan kanang gitawag nila sa mga katigulangan nga gigabaan. Nya kung gigabaan mo adto na po ka kay magpatutho ka sa imong alimpupulo. Laway-laway dito sa huyop-huyupan ni ganito. Nya kay naulian man pud ang hilanat, mo na natuman na nga naghilanta na pud basi gigabaan na po na, karma na po na. Bitaw mga kaigsunan, ang pinaka biblikanhon nga ang karma sa Biblia nag-equivalent na siya og tunglo o tunglo. Dili siya sa katigulangan nga kanang gaba, no? Say ma-interpret na to nang ang karma matud pa sa uban nga gaba. Nga man gigabaan na kay sukol-sukol man. Tinuod man po na nga kumusukol ka, matinong lupog ka. Nya usahay sayop raman nga mga termino nga ato magamit kay kining gaba usahay ginatuhuan sa mga katigulangan nga kung dili ka mo tahod o kaha sa unang panahon, mao pa may ginatrabaho ang pagtudlo sa mga ginikanan nga ang mga bata kinahanglan muamin sila, no, gikan sa trabaho abot muamin. Nya dayon katong akong amahan kay hilantan mingon man ito akong amahan nga gigabaan si rin kay ganina ni tagbo ni gikan ko sa trabaho. Kuanday kanang gikan para bakog singot, baho pa kayog singot. Dili day siya nagsakit tungod kay siya gigabaan. Nagsakit day ang bata tungod kay wa siya kaagwantas baho sa singot siyang amahan. Nampoy mga ginikanan nga di pud ka mao manghaplas sa ilang ilok mga kaigsunan. Di po kumingon nga katuwa kong amahan sa una bahog ilok pero basta mao toy ako nadumduman nga gigabaan ding maong bata kay gilantan tungod kay nitagbo ni ganina ni amin nga wala pa ta ka panghugas ana mga kaigsunan. Ang tinuod mga kaigsunan usahay dili na siya gaba. Ang usahay mga kaigsunan nga ang usa ka tawo dili na siya maligo, baho na kay siya ilok, wala na siya toothbrush, ang iyang baho di na maagwanta sa bata mo nang hilantan. Nya dayon sakyan po na sa tuo nga muadto na po dito kay katong tawhana gabaan. Unsa man din ang tawhana nganong gabaan man na? Di naman pud ka mao maligo lagi, mo maligo pod og tinuig ra man pod. Adto na po maligo sa Biyernes Santo. Una usahay mga kaigsunan nga ang gaba dili na siya pagtulunan nga iya sa Ginoo. Gikabilin-bilin sa ato mga katigulangan niya. Usahay ra ba? Diha sa atong simbahan. Usahay muingon na nga, oy, gilantan man na. Ato dito ni, atong yaya, kay gabaan to. Magpatutho po dito, mga higala. Muna nga, dili na siya mao, mga kaigsunan. Ang sakit, tungod na siya sa dili ma-adjust sa bata ang mga baho. Doonay hinungdan nga usahay mahanggab niya ang dili maayo nga baho gikan sa mga baboy, baho sa ilok sa tao, baho gikas baba sa tao, dili magwanta sa bata ang iyang matawag na to mga kaigsunan sa kagaw nga diin makapahilanat sa bata. Unya rayon gitsakyan po na sa mga demonyo nga mga pagtulunan nga muadto na kadidto kay tambalan sa gabaan, sa gaba. Dili na siya mao mga kaigsunan. Ang Biblia atong pasultihon nga kining punong karma mga kaigsunan sumala sa mga Hindu, doon na sila'y balaod ani matod pa nila law of karma. Ang balaod sa karma mga kaigsunan matod pa nila nga kung ang imong pagtahod sa pagrespeto sa imong isikataw, no, dili nimo ni siya himuon ang pagrespeto, aduna gini siya gitawag nga resulta. O kaha kung unsay imong gipugas mo po na, kung di ka mo respeto sa imong ginikanan, pag mahimo po kang ginikanan ay imong mga anak di po mo respeto nimo, mo na siya karma.
Matod pa sa taga-Hindu, tinuod man po na mga igsoon bisan sa balaang kasulatan ang unsay imong ipugas. Kung laog ka, ining naa po kay panginahanglan, magnilaog man putong imong mga silingan o igsoon kay ngano man mo na imong kinaiya laog man ka. Umingon man puto imong igsoon, laog mo na ay nagtagay. So masakit ka. Nakarma na ka, mga kaigsunan. Muna nga ato hinumduman, mga kaigsunan, nga ang okay ba nga mutuo ka karma. Sumala sa mga ang karma pulong gikan sa Hindu, biblikanhon pud sa ato nga sibo sa unsay imong ipugas mo puning ilang giingon nga kung unsay imong gibuhat mo puni imong pagaanihon. Mga kaigsunan, ang pulong karma sa Hindu sa ato sa Biblia tunglo. Muna siya mahimo kang tinunglo kung ang imong pagbuhat dili masunod diha sa Ginoo. Wala ka mo sunod sa protokol sa Ginoo. Wala ka mo sunod sa iyang mga mando, sa iyang mga kabalauran. Matinunglo ka. Kung sa Hindu pa, makarma ka. Dili sa katigulangan nga gabaan ka. Kay kanang gaba, bugat, gaan raman po na mga kaigsunan hinoon. Kay gaba raman. Pwede raman tuthoan. Pwede raman luwa-luwaan. Mga kaigsunan sa mga katigulangan, pero diri sa Biblia kung tinunglo ka nga tao adto gyud ka sa imperno. Una nga salamat sa pangutana karong adlaw mga kaigsunan, kung dili wala mo matagbaw sa akong tubag, kamo nalay tubag mga kaigsunan diha sa inyong mga gilingkuran karon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kung kamo mga kaigsunan nakagusto sa atong tubag, like lang sa atong programa. Pero kung doon na kay ikasuggest, comment mga kaigsunan. Apan ayaw kalimti pag tulpok mga kaigsunan sa atong programa, pag-subscribe diha sa atong programa. Aron mga kaigsunan, nga Dios usab magapanalangin sa matag usa kanato. Daghang salamat ug mayong adlaw. Kung kamo napanalanginan nining atong mensahe, palihog kog like. Apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.